So kasulat kita ni ron kay di basahan ta og kuan. Sitas nga sa kinahanglan gid nga sulat. So sa dili pa ako mo padayon mga igsoon sa paghatag og dugang nga mga tinuod nga istorya diri sa kalibutan pinagi sa kaalam sa atong mahal nga Supreme Divine Master Pope Benedicto Giabo. Maayong adlaw kanatong tanan. Una sa tanan, maayong adlaw kanatong sa ato ang mahal nga magtutudlo Supreme Divine Master Pope Benedicto Giabo. Maayong adlaw kanibong Master. O maingon man usab sa imong tibuok nga pamilya, sa imong mga asawa, mga nanay, maayong adlaw kaninyo, mga resurrected body. O sa ako mga kaigsuonan nga mga cardinals, maayong adlaw. O sa mga bishops, maayong adlaw kaninyong tanan. O balikon ako alang sa anya dinhi, maayong buntag kanatong tanan. So alang sa atong mga kaigsuonan usab nga ana karon sa mga lagyo nga dapit, maayong gabi dito sa Maryland, sa Amerika. Duha sila dito, kang Cardinal Ambrosio Rizali o kang Brother Romy Kaamino. Bago na to nga nahimong kauban tungod kay nagsabot siya sa buhat sa atong mahal nga magtutudlo. Ang Bishop Flores Arturo Amaba, kang ang kauban pa nato daghan pa no, ang Marijansay, kang supagito si so di na nato malito kang atong uban mga kauban tungod sa mga daghan natong kauban nga nasa lagyo. Maayong adlaw na lang kaninyong tanan mga igsoon. Mga igsoon, sugdan na nato ang ato ang tema karong buntaga. So sa dili pa nako kini ihatag ang mga tema, atong nabati ang ato ang igsoon nga pare dinhi nga nagdala sa ato ang panimbahon, kang Cardinal Sincero Olivar, bahin sa mga panghimangno nga kinahanglan gyud nga tumanon sa matag usa nga kadtong mga tawo nga mosunod sa tinuod nga katuyuan sa Ginoo nga maluwas. Mao na nga gisaysay ang mga bahin sa kaikapulo nga kinahanglan tumanon sa tawo o tinuod gayud nga mao kana ang usa sa mga gihatag sa Dios sa mga katawhan aron nga makita o maila sa Ginoo ang mga katawhan nga iyahang tinuod nga mga katawhan diri sa kalibutan. Kay kanang Dios na raman sa kalibutan. So ang atong tema karon mga kaigsuonan, kini naisulat sa no sa Mateo, dito sa Mateo. Kay atong aging Sabado ang atong tema sa naisulat sa Juan. Ato ani napunta ni Mateo sa iyang kapitulo 26. Versikulo 29. Ana lang. So, ang ulang nagbiblia ani nga kuan King James. So di na tuwal man na mo. Ini po kay murag in English mo guni. English ni. Ini ta sa King James version. Atong basahon mga igsoon no. Kung unsay nasa sulod aning mga sitas, mao nga andam-andam ta sa pagpaminaw aron nga atong masabtan o makita nato ang katuyuan sa Dios unsay sulod sa maong kasulatan. Mateo kapitulo 26 versikulo 29 atong basahon igsoon. Ang gisulti mao kini: ug sultihan ko kamo nga ako dili na moinom pag-usab niining gikan sa bunga sa paras hangtod niadtong adlaw nga magainom ako sa bag-o niini
uban kaninyo diha sa harian sa akong amahan. Kining mao nga sitas mga igsoon, kung ato lang ning labyan pinaagi sa pagbasa lamang, makita binato nga dili nato makita ang tumong ug ang katuyuan sa Dios. Kung unsay makuha, unsay importante nga makuha kanato nga mga tagasunod sa maong kaalam sa Dios. Sisan sa tanang mga kaigsuonan nato, gikan sa mga kaparian, mga pastors, mga ministro, tanan nga dominasyon nga mga magsasangay diri sa kalibutan. Kung ang pagbasa sa sitas ito lamang mulabay mga igsoon, dili nato makita ang tumong ug ang katuyuan sa Dios. Maong ato kining balikan sa pagbasa ug ato kining isaysay pinasikad sa katuyuan sa Dios, ilabi na sa pagtuglo sa atong mahal nga magtutuglo, Supreme Divine Master Pope Benedicto Gabuliaco. Matod pa sa nahisulat Matthew 26:29 giingon, og sultian ko kamo. Kining kamo mga igsoon, mao ni ang mga matod pa ni Kristo, kay si Kristo may nagsulti ni, og sultian ko kamo. Kining kamo nga gisultian ni Kristo mao ang mga apostoles. Mao ni tinuod yun mga igsoon, mao ang mga apostoles ni Kristo. Og sultian ko kamo ngadto sa mga apostoles, no? Og sultian ko kamo nga ako, kining ako mao ni si Kristo. Mao na nga ato kining saysay ato kining supayon ang katuyuan sa Dios. Ngano nga si Kristo kay kung imo gining sabton yun mga igsoon, paano ni Kristo kanang mura siya og nanumpa atubangan sa mga apostoles. Na siya ipakita sa atubangan sa mga apostoles nga kinahanglan nga mahibaluan kini. Kung ang aping sabton matod pa niya, og sultian ko kamo sa ato pa, nagpasalig siya. Mura siya, naa siya ipakita nga pasalig atubangan sa mga apostoles. Og sultian ko kamo nga ako dili na magainom sa ato pa. Matod pa niya sa sultian ko kamo nga ako dili na inom. Unsay dili niya inom nga dili na ako magainom niining bunga nga gikan sa paras. No, kung simple lang mga igsoon ba, kung agian lang sa pagbasa, dili gyud makita ang tumong ug tuyo ni Kristo sa iyang pagsulti. Mao na nga pinagi sa ato ang mahal nga magtutudlo, Supreme Founder Divine Master Pope Benedicto Gabuliaco, iyang gihatagan ang usa sitas lang, no, usa ka maong sitas. Matthew 26 Kapitulo 26, versikulo 29. Ang istorya sa Ginoo pwede mulukop sa tibuok ng kalibutan. Kung hatagan, kung pangitao ni Kristo ang katuyuan, kay nanay tuyo. Matod pa niya, busa sultian ko kamo, mga apostoles, nga ako dili na magainom kay kining ako si Kristo man. Nga ako dili na magainom niining bunga nga gikan sa paras hangtod niadtong mga adlaw sa ato pa. Dito na ko ang istorya sa pag-ingon ni Kristo hangtod niadtong mga adlaw. Nga ako magainom, bubalik siya. Nga ako bubalik siya nga ako magainom na sa ato pa. Niinom siya dire. Kung atong balikan aron, nga ako magainom
magainom niini pag-usab sa bag-o. Uban kaninyo sa ato pa, kung si Kristo miinom, anang panahuna, mubalik siya sa bag-o sa pag-inom. Matod pa niya nga moinom siya sa pag-usab sa bag-o uban sa mga apostoles. Salaktod nga pag-asulti mga igsuon, ato kanang tan-awon karon kung unsay gibuot ipasabot ni Kristo. Nga siya moinom man pagbalik pag-usab. Hikan sa bunga sa paras sa diha nga misulti siya tubangan sa iyang mga apostoles. Na kung magainom niini sa pag-uuban kaninyo diha saging harian sa akong amahan. Sa laktod nga pagkasulti, si Kristo di ay kung atong tan-awon kini ato naning hinayon sa pag-husay anita sa gisulti nga o kamo nga sultian ko kamo nga ako dili na magainom nining bunga nga gikan sa paras hangtod ni adtong mga adlaw sa ato pa wala na ta mahibalo ani wala na ta mahibalo sa pag-ingon ni Kristo nga ako magainom niini sa pag-uuban kaninyo diha sa iging harian sa akong amahan naman. Kay matod pa niya, hangtod ni adtong mga adlaw. Hangtod ni adtong mga adlaw. Ang pangutana na, kano sa? Mao na nga kining istorya ni Kristo. Muda ko kining istorya kung atong sabton. Muda ko, dako, inmulukop kani sa tibuok ng kalibutan. Mao nga matod pa ni Kristo, nga sultian ko kamo, nga ako dili na magainom niining bunga nga gikan sa paras hangtod ni adtong mga adlaw nga ako magainom niini sa pag-uuban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Ang pangutanang ikaduhang pangutana ani kanang gingharian ni Kristo asa man. Kay ang kumang karon sa tanang mga sasangyaw sa tibuok kalibutan kung maghisgot og gingharian tuwa gina dito unahan sa kabituonan. Mao gina wa kay di kita kakitag mga magsasangyaw gawas sa ato ang mahal nga magtutudlo Supreme Divine Master Pope Benito Gabulia po kay kining buhat niya sugo man ni sa Ginoo pinuod man ning buhat niya sa dinhi ipadala siya sa Ginoo diri sa dapitan. Kung atong tan-awon karon ang tanang mga magsasangyaw sa kalibutan wa kung maghiskot na ganit sila og harian sa amahan tuwa gina dito unahan sa mga bituon. Mao gina tinuod mga igsoon. Unahan gina sa kabituonan. Pero sa dili pa nato na tapikon adto ta sa kaingon ni Kristo nga hangtod ni adtong mga adlaw na ako magainom niini sa pag-uuban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Sa laktod nga pagasulti kung ato kining subayon kining pagsulti ni Kristo nga siya dili na magainom, buti pasabot si Kristo nag-inom. Si Kristo, gainom si Kristo sa bunga sa paras. Unsa may buot ipasabot ni Kristo sa pag-ingon niya nga ako dili na magainom. Unsa may buot ipasabot ni Kristo nga siya matod pa niya nga ako dili na magainom niini. Niining bunga nga gikan sa paras. Unsa may buot ipasabot ni Kristo nga siya dili na mainom. Ang buot ipasabot ni Kristo, buot ipasabot niya mao ang iyang kamatayon. Kay mao may gingon niya nga hangtod ni adto mga adlaw walay nasayod sa adlaw ug takna bisan pa ang mga madulungga sa langit bisan pa nga anak gawa sa amahan lamang. Mao na nga matod pa niya nga tong balikan gyud pagsulti yun siya og sultihan ko kamo mao ang kamo nga giingon niya mao ang mga apostoles nga ako si Kristo kini pangiyog ako si Kristo nga ako dili na magainom niining bunga nga gikan sa paras hangtod ni adtong mga adlaw nga ako magainom niini sa pag-uuban kaninyo diya sa gingharian sa akong
Aman. Nga naman. Okay, imong tan-awon dinhi aning panahon ni Kristo. Si Kristo ang iyang gipasabot nga dili na siya minom, mao ang iyang kamatayon. Karon ang pangutana, matod pa sa kasulatan giingon. Ha? Sa dili pa nato, matod pa sa kasulatan sa atong gibasa, balikan nato pagbasa ang giingon dinhi sa Juan kapitulo 11. Matod pa ni Kristo dire, Juan kapitulo 11 bersikulo 35, balikan nato pagbasa ang maong 12 bersikulo 12 ngadto sa kapitulo 12 bersikulo 35 atong basahon pag-usap. Tutluon nato dire ang usa sa mga pulo nga gisulti usab ni Kristo sa mga apostoles. Matod kaniya, si Jesus mingon kanila, ang kahayag ana uban pa kaninyo sa humubo na lang nga panahon. Sa humubo nga panahon. Panglakaw kamo, samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Hiapsan kamo sa kangitngit. Siya nga magalakaw sa kangitngit, dili mahibalo kung asa siya padulong. Karon ang pangutana, kay kung maghisgot ka ng kahayag si Kristo man, kining kahayag si Kristo man yung kahayag, dili man gyud nato ni masupak si Kristo man na. Di man nato na masupak kay babasa man nato sa Juan kapitulo 9 bersikulo 5. Iangkon man gyud niya nga ako mao ang kahayag. Karon kay siya man ang kahayag, matod pa niya dire, panglakaw kamo kay samtang anaa pa ninyo ang kahayag sa humubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag hiapsan kamo sa kangitngit. Ato pa, maapsan sila sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo man ang kahayag, mao na ang nagsugo siya nga kinahanglan, panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo, uban pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag maapsan kamo sa kangitngit, buti pasabot, ang kahayag nga mo si Kristo, mao ang iyang ipasabot niya, mao ang iyang kamatayon. Kay ang nagalakaw kay siya nga magalakaw sa kangitngit, siya nga magalakaw sa kangitngit, dili mahibalo kung asa siya padulong. Hinuod ba mga igsoon nga kung ang usa ka tawo nga magalakaw sa kangitngit, ang usa ka tawo nga magalakaw sa kangitngit, matod pa ni Kristo, wala siya mahibalo kung asa siya padulong. Tinuod lang yun. Nga naman, atong matod pa ni Kristo, ako mao ang kahayag. Ang pangutana ni Kristo kay si Kristo, kahayag man si Kristo, buti pasabot, si Kristo na ibalo si Kristo asa siya padulong. Kay matod pa niya, ang nagalakaw sa kangitngit, wala siya mahibalo kung asa siya padulong. Buti pasabot kay si Kristo, kahayag man si Kristo, sa laktod nga pagkasulti si Kristo na hibalo kung asa siya padulong. Pangutana, kay si Jesus Christ man tong kahayag niya tong panahon na, nahibalo ba si Jesus Christ asa siya padulong? Mga igsoon, nahibalo ba si Ginoong Hesus Kristo asa siya padulong? Kay kahayag man siya, matod pa niya, bisan kinsa nga nagalakaw sa kangitngit, wala siya mahibalo asa siya padulong. Tungod kay kanang Kristo, kahayag man si Kristo. Kay usara man gid ang kahayag si Kristo man, kay bisan si Juan nga Bautista dili man mao ang kahayag. Kung dili si Juan nga Bautista nagapamatuod mahitungod sa kahayag. Matod pa sa Juan kapitulo 1. Kanang Kristo mao nang kahayag, ug niadtong panahon na ang kahayag
mao ang atong Ginoong sa Kristo. O gipamatandaan ni Ginoong sa Kristo nga kanang nagalakaw sa kangitngit, mga igsoon, naglalakaw siya, wala siya may balo, asa pa siya padulong. Tungod kay si Kristo kahayag man, sa lakod ng pagkasulti, si Kristo nasayon, asa si Kristo padulong. Mao dinay tinuod. Ha? Maprove ba sa balaang kasulatan na si Kristo nahibalo, asa siya padulong? Nahibalo. Nga naman, atong basahon ang Mateo Kapitulo 26, versikulo Kapitulo 26, versikulo 30 ngadto sa 31. Atong basahon kung unsay gipasabot ni Kristo. Kung si Kristo nahibalo ba, asa siya padulong? Ha? Nahibalo ba si Kristo, mga igsoon? Nahibalo kay hayagon. Hayag man si Kristo. Mao nga kung atong basahon gisulti sa 30 ngadto sa 31. Matod pa niya gingon, og sa nakaawit sila, usa kaawit sila. Dili ka sa 31 dito ta. 31 ta. Og si Jesus mingon kanila, karong gabhiuna kamong tanan managpalibog tungod kanako, kay nahisulat kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay ug magakatibulaag ang mga karniro sa panon. Apan sa 32. Apan tapos ako magbanhaw, muuna ako sa ninyo sa pag-adto sa Galilea. Kung si Kristo wala pa si Kristo may balo, kung asya sa padulong mga igsoon, si Kristo dili magkasulti sa samang paagi sa iyong Panginoon. Matod pa niya sa iyong gisulti, o sinusmigo nila, karong gabhiuna kamong tanan managpanibog tungod kanako, kay naisulat kini nga nagaingon. Mao na Kristo mga igsoon. Ha? Mao na tinuod nga Kristo, kay si Kristo kahayag man, matod pa niya sa Juan Kapitulo 9, versikulo 5. Naibalo ka ng Kristo mo, ka ng Kristo kung pangitaw na to karon din sa kalibutan, naibalo na siya, asa siya padulong. Ang pangutana karon, sa dili pa nato pangitaon, kining tinuod nga kaalam ni Kristo karon sa kalibutan, kay si Kristo kahayag man, naabay magsasangyaw karon sa tibuok nga kalibutan mga igsoon, nga nagtug-an sa kamatuoran gawa sa atong mahal nga magtutudlo. Kay matod pa niya dinhi sa naisulat, ako magainom sa bag-o uban niini, uban kaninyo diha sa gingharian sa akong Ama. Naabay mga magsasangyaw karon sa kalibutan nga nagsangyaw, nga si Kristo mo balik sa kalibutan nga mag-inom pag-usap sa bunga sa paras sa bag-o kauban sa mga apostoles. Wa gyud nagsulti gawa sa atong mga magtutudlo. Mao nga ang giingon ni Kristo nga ang nagalakaw sa kangitngit wala mahibalo sa siya padulong, kay kanang Kristo di na to masabot, kanang Kristo nga tinuod nga gipadala diri sa kalibutan. Mao ginay tinuod. Ha? Matod pa ni Kristo, balikan ta sa pagbasa ang Juan Kapitulo 9, versikulo 5, giingon man. Kay nara pa mingon pa nanin, ang mga apostoles, mga kaigsuonan, kahayag matod pa ni Kristo. Kay si Kristo mismo nagsulti, matod pa niya, kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Karon kung saan man ninyo, dili pa kahayag ang mga apostoles, mismo ang atong Ginoong Kristo gasulti nga ang mga apostoles kahayag, siyempre kahayag ang mga apostoles ni adtong panahon na nga naman kay kauban pa man nila ang atong Ginoong Kristo physically, pero panahon nga wala na ang Kristo, wala na si Jesus Christ kauban sa mga apostoles, wala na kahayag kay matod pa niya, panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, uban pa kaninyo. Kahayag sila.
Kaya na may kahayag si Kristo. Pero wala na, daman ra dito ang ilang kahayag sa pagpakikuban sa atong Ginoong Kristo. Kay matod pa sa naisulat sa panahon sa pagbula sa ni Juan nga Bautista, gisulti man nga si Juan dili mao ang kahayag kun dili ang kahayag nagasunod kaniya, kay siya mao ang magapamatuod sa mga kahayag. Atong basahon ang Juan Kapitulo 9, versikulo 5. Atong pamatud-an ang gisulti sa Ginoo. Samtang ania ako, matod pa ni Kristo. Samtang ania ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Sato pa, kung naa si Jesus kauban niadtong panahon na sa mga apostoles, na ay kahayag ang kalibutan. Pero sa wala na ang si Jesus Christ atong panahon na, nawala na ang kahayag diri sa kalibutan. Nagsunod na ang pangitngit diri sa kalibutan. Mao nga ang katuyuan, mubalik siya sa katapusan. Ngunang sa ulahi, ibubo ko ang Espiritu sa tanang ulo. Mao ni kini ang atong na-prove nato kini mga igsoon, matod pa sa gisulti, samtang ania ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Mao na mga igsoon, kanang kahayag sa kalibutan, mao kana si Kristo. O gipamatud-an sa atong Ginoong Kristo nga ang tanan nga nagalakaw sa kangitngit, wala mahibalo kung asa siya padulong. Pangutana, kanos mubalik si Kristo sa kalibutan? Ha? Kunos aman si Kristo mubalik din sa kalibutan? Ikadua, kunos aman si Kristo mubalik pag-inom sa bunga sa paras? Ha? Kanos wa gyud makatungkan kung kanos si Kristo mubalik pag-inom sa bunga sa paras. May gani na lang kita mga igsoon, pinagi sa itong mahal na magtutudlo, Supreme Divine Master of Ginito Gabriabo, gitug-anan kita, gitug-anan kita kaniya, gitugluan kita kaniya, kung kanos si Kristo balik sa kalibutan, o kanos si Kristo mo ginom pag-usap sa bunga sa paras. Mao kanay Kristo mga igsoon. Naibalo siya kung asya siya padulong. Muna'y Kristo, naibalo kung asa padulong, matod pa ni Kristo. Kaya si Kristo, mauman ang kahayag. O matod pa niya, samtang ania pa ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Buot ipasakot, walay laing kahayag sa kalibutan, gawas lang anang Kristo. Kung kay ka ng Kristo, mauman ka na ang Creator sa kalibutan. Musulod na sa lawas ni Kristo, musulod na sa lawas sa tao. Kanang Kristo, mao kanang sudlan anak, mahimong bride sa tanan diya sa kaalam. Mga kung imong sundan ang atong Ginoong Kristo, hilabihan pagka-bride. Hilabihan pagka makinaadmanon nga pagkatao. Maalamon nga pagkatao tungod kay siya kahayag man kay kanang kaalam ni Kristo mao man ang nagaiwag sa tangitngit sa mga tao. Kay anong tangitngit kay pagkawala sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan, nagsunod naman tong tangitngit. Mao na nga ang tanan nga mga magsasangyaw gikan sa atong mga unang mga magsasangyaw gikan sa mga kaparian sa Katoliko Romano. Nagsulti ta sa tinuod, wala ta man daot. Naggisulti na tong tinuod hangtod sa mga kapastoran, mga pastor sa tibuok na magsasangyaw sa kalibutan. Silang tanan mga igsoon, gasangyaw na sila. Nga wala sila mahibalo asa sila padulong. Nga naman, kay ang atong Ginoong Kristo wala gyud magsulti nga ang tao patyon nahimaluwas. Wa gyud sila magsulti, wa gyud sila magtug-an sa kamatuoran tungod kay matod pa ni Jesus nga siya magainom niini sa barko
uban kaninyo diha sa gingharian sa kumahan ang gingharian nga gituglo. Tuwa man unahan noon sa naman hinuon luyo sa mga bituon. Mao na nga masabot na to nga sila nagalakaw sa kangitngit. Nga naman kay wala sila mahibalo kung asa sila padulong. Matod pa ni Kristo, kuno sa ang pangungutan na ta, kanus aman lubalik si Kristo diri sa kalibutan. Kay kanang pagtungo ni Kristo, nga ako dili na magainom ni ining bunga nga gikan sa paras, sa laktod nga pagasulti, mao ang iyang pagpakiguban at ubangan sa mga apostoles, mao ang iyang kamatayon. Mao nga kadtong paglansang ni Kristo sa cross diri ani. Paglansang ni pagpalansang kay wala man gilansang, nagpalansang man si Kristo. Wa man alay man ang gilansang o nagpalansang kay kung gilansang si Kristo sa tawhanon lang di man to maunsa. Di man to malutang kay kanang Kristo powerful man. Mao nga si Kristo nagpalansang kay matod pagani sa akong giningon, matod pagani sa atong gibasa nga ang kahayag ana pa uban kaninyo kay ang nagalakaw sa kangit-ngit wa siya mahibalo sa padulong tungod kay kana si Kristo kahayag man mahibalo siya kung asa siya padulong. Ang padulungan niya mao ang paglansang sa cross. Mao na nga matod pa niya karong gabiuna nahibalo kamo nga makabaton kamo o kapandulan kay nahisulat kini nga ang mga ay ang tagalon pagasamaran ang magbalantay pagasamaran o ang mga karniro pagisalagon mo nay nahibalo sa dalan. Nanuman nagpalansang si Kristo sa cross tungod kay mao man kini ang gitagna sa nakita sa pananawon ni propeta Daniel. Ni Daniel diya sa nasulat ni Daniel matod pa niya nga ako mao ang kahayag sa kalibutan. Mao na nga ang nagalakaw sa kangit-ngit matod pa niya wala siya mahibalo asa sa padulong tungod kay si Kristo. Kahayag man si Kristo mao nga siya nahibalo asa siya padulong o iya ang gipakita nga matod pa niya ang mga kamutanan makabaton o kadako nga kapandulan karon nga gabi una. Muna nahibalo sa dalan asa sa padulong. Muna nga ang kamatayon ni Kristo nga mao ang paglansang sa cross. Apan matod pa niya mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Tinuod gyud nga ang atong Ginoong si Kristo nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Mao nga nagsaad man siya nga mobalik diri sa kalibutan. Nga matod pa niya nga mobalik man siya sa kalibutan ang wala na mahibaloy anak karon sa tanang mga magsasangyaw nga nagalakaw sa bilong sa nagalakaw sa kagitnit. Wala na siya mahibalo kung ano siya kanang Kristo mo balik diri sa kalibutan. Wala na mahibalo. Mao ginatinora na. Wala na mahibalo kung ano siya kanang Kristo mo balik diri sa kalibutan. Mao nga kita makabalo ta. Kay ang taguanan nila sa tanan nga mga magsasangyaw anak higop ta nila ang nasulat sa Matthew kapitulo 24 versikulo 36 nga wala gyud nasayod sa adlaw o sa takna. Mao ra gyud na. Ang tanan nga mga magsasangyaw anak mao na ilahang higop-tan nga wala gyud nasayod sa adlaw o sa takna. Mao na nga kadtong pag-ingon ni Kristo mga igsoon nga kamo dili na ako magainom ni ining bunga sa paras mao ang iyang pagpalansang sa cross. Kay mao katoy katumanan nga sa tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalat. O ang iyang pag-ingon nga ako magainom niini pag-usab uban kaninyo diha sa ginharian sa akong amahan sa laktod na pagsulti
kining pag-inom ni Kristo pag-usab sa bunga sa paras, mao ni ang iyang pagbalik diri sa kalibutan. Mao ni ang iyang pagkabanaw. Kay may inuman siya pagbalik. Ang pangutana ani karon, kadtong Hesus nga nag-inom sa bunga sa paras uban sa mga apostoles ni Kristo, mao ba to ang dagway mo balik diri sa pag-inom pag-usab sa bunga sa paras? Ya karon kay mao man ay gihulat karon sa tanan ng mga sa tanan ng mga gikan sa atong mga kaigsuonan nga hiunan nga mga magsasangyo nga kanang Kristo balik diri sa kalibutan sa maura nga dagway. Nga ang pagbalik itunton diya sa panganod kay naisulat na nga idubanan sa panganod ang pagbalik ni Kristo. Mao man ginay humon karon nga pagtulungan nga itudlo karon sa mga atong mga kaigsuonan nga magsasangyo. Unya daghan ang mituo anak anang sanyawa, daghan ang mituo ni anak tungod kay litra por litra man mabasa nato nga si kanang Ginoo balik ituntun diya sa mga panganod binubanan sa daghan nga mga panganod. Mao man nay nabasa sa kasulatan. Sa ato pa mao nay gituhuan karon sa tanan nga mga tao nga ani ana nga pagbalik ni Kristo nga paagi. Mao nay dagway sa paagi sa pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan. Nang kung panalitan karon og dili na mao ang formula sa pagbalik ni Kristo. Kanang tinuhuan karon nga si Kristo ituntun diya sa panganod nga mobalik diri sa kalibutan nga makita sa tanang mga mata sa tao. Nang kung panalitan karon kung dili na mao ang tinuod nga paagi sa pagbalik ni Kristo, daghan kayo nangalipat anak karon mga igsoon. Daghan kayo nangalipat anak. Kay panalitag dili na mo ang pagbalik naman. Kung ingon anak man ang pagbalik ni Kristo sa kalibutan, ituntun sa panganod, una sa tanan, unsa man si Kristo anako. Mga igsoon. Unsa man kadaka si Jesus Christ, unsa man siya kadaka. Aron nga pwede nato nga ika paningkinggan sumala sa kasulatan nga ituntun di sa panganod. Unsa siya kadaka? Ingon ba siya kadako sa tibuok nga kalibutan mga igsoon? Kung makakita kitag tao karon, kung unsay makita nato sa tao, mao ra to kadako ang atong Ginoong sa Kristo. Imagine na to mga igsoon. Imagine na to. Kung unsa kadako ang makita nato karon sa tao, mao na kadako ang atong Ginoong sa Kristo dito sa Israel sa unang panahon. Nang karon kay nagsaad man siya nga mobalik diri sa kalibutan, o ang pagtuo karon sa tanang mga tao nga tanang mga Kristiyano nga makita sa tanang mata sa tao diha sa ituntun sa panganod. Panalitan karon si Kristo mugwa dito sa Amerika. Ang pangutana anak karon, kita dinhi sa Pilipinas. Kita dinhi nga mga Pilipino, ng mga Kristiyano diri sa mga Pilipino. Murag imposible mga igsoon nga makita nato si Kristo. Di kita kakita, mga giniklaro nga pagkatinuod nga pag-istorya, di kita kakita na. Kung ingon anak man ang paagi sa atong pagpangita o sa pagkila ni Kristo, diya ilusot sa panganod. Bisan dito lang sa Cebu siguro, si Kristo, muguwa atong panganod si Kristo sa panganod sa Cebu. Klaro nga kita dinhi mga taga dapitanon. Kita kakita ni Kristo. Karon kay si Kristo ning gawa ta dito, nakita sila. Nakita na si Kristo, mao gyud si Kristo, nakita na bisan niyo sa mga tao, nakita na sa mga live sa mga social media. Kay uso naman naron. Klaro kayo nga daghan pagyapon din mo to.
Dili kay mo tuo sila. Mao man gani nga usa sa mga hinungdan na kung dunay panggitan ni sa sangya diri sa kalibutan nga magawa sama sa atong mahal nga tutudlo. Lisod sila sa pagtuo. Dili sila mo tuo nga naman. Kay wala man sila makasaksi. Kay ang tao gusto nila nga to see is to believe. Gusto sila nga makita nila, makasaksi din sila nga makakita. Mao na mga igsoon, timbang-timbangan nato ang atong mga panabot bahin sa pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan. Timbang-timbangon din nato mga igsoon kay matud pa sa atong Ginoong Kristo nga siya dili na makita pag-usap. Na bantayanan man nga matud pa niya nga dili na kamo makakita kanako pag-usap. Sa ato pa pwede nga dili mahimong tinuod ang gisulti ni Kristo nga idusot sa mga panganod. Kay matud pa niya, sultian ko kamo nga ako dili na nga kamo dili na makakita kanas ko pag-usap bisan nga kamo magaingon dalaygon ang mag-adi sa ngalan sa Ginoo. Mao na nga ato kining itima karon mga kaigsuonan kung kanus kung kinsa ang nagsulti nga kanang Kristo kanus mubalik si Kristo. Kanang pag-inom ni Kristo pag-usap sa bunga sa paras sa direct na pagkaistorya mao kana ang pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan. Kanay. Mao kanay tinuod gyud mga igsoon. Ang pangutana ana kay si Kristo mainom kung wala kita mahibalo. Kung kanus si Kristo miinom pag-usab sa bunga nga gikan sa paras. Salak sa pagkasulti. Dahil kita maibalupot, kanus nato makita si Kristo pag-inom pag-usap. Kay kanang pag-inom ni Kristo, naman ay sukod. Di ginamasilbi kung walay sukod. Na ginay sukod mga igsoon. Kay nung siya, matod pa niya, sultian ko kamo, nga ako dili na mag-inom nining bunga nga gikan sa paras. Sa pa, kadtong pag-inom ni Kristo sa pagsulti niya sa mga apostoles, nag-inom siya sa bunga sa paras. Nang kay nag-inom siya, imposible wala to'y tuig, wala to'y pakna, wala to'y bulan sa iyang pag-inom. Naagito. Kanus aman to. Kanus aman tong pag-inom ni Kristo. Wala nga. Wala na to ang Kristo, wala na to ang kahayag. Mao manggani nga si Kristo nagsulti. Paglakaw ka mo samtang anapan niyo ang hayag, kay naibalo sila sa naibaluan ni Kristo atong panahon na. Kaya na to karon. Nganong nakasulti taan tungod kay si Kristo nga atong nailagay sa kalibutan naghatag man nato og kahayag. Naghatag man nato og kahayag. Matod pa niya, og kamo nga ako sultihan ko kamo mga apostoles nga ako dili na magainom niining bunga nga gikan sa paras hangtod niadtong mga adlaw. Wa na gyud mahibaluan ang mga apostoles. Kanang mga apostoles mga igsoon ni Kristo niadtong panahon na wala na gayud mahibalo kung kanus katong giingon niya nga niadtong adlaw nga ako magainom niini pag-usap. Wala na. Wala na gayud mga igsoon. Ora nga kita magatug-an ta. Atong itug-an kung ano sa si Kristo mobalik sa pag-inom pag-usap sa bunga sa paras mayong buntag mayong atong isulti kung ano sa si Kristo mo inom pag-usap sa bunga sa paras pinasukat sa kaalam sa atong mahal nga pagtutugtog. Kining pag-inom ni Kristo pag-usab sa bunga sa paras
Walay makatug-an ini gawas lang ni Kristo. Mo nay tinuod gyud mga igsoon. Kung ano sa si Kristo ang inyong pag-usap sa bag-o niini, walay laing mahibalo niya na maulang si Kristo. Kadang mga apostoles, wala na mahibalo niya na. Wala mahibalo na ang mga apostoles kung ano sa si Kristo. May inyong pagbalik pag-usap. Hinoon, kauban sila ni Kristo mubalik. Kung mubalik si Kristo, mubalik po ni ang mga apostoles. Mo na tinuod mga igsoon. Mubalik si Kristo. Mao nga si Kristo kahayag man o walay bisan pinsa nga nasayod niya na kung kanos siya mo inyong pagbalik kung dili mao lamang si Kristo. Tagday. Mao nga si Kristo mubalik pag-usap, pag-inom, kung dili ang Kristo lang mao ang makasulti ni ana. Mao nga kung dunay karoy magsangyaw bahin sa pag-inom, sa pag-usap sa bunga sa paras o makatug-an, mao kana ang Kristo sa kalibutan. Mao kana tinuod nga Kristo. Kay naibaluman, mao ang gani nga kita doon na tayo prophecy nga sa 2033 mao kana ang pagbalik sa inom ni Kristo pag-usap. Mao na kaning uban ani dili ni mo to ang uban ani. Kay imposible man. Mao na nga matod pa sa atong Ginoo nga kuan kadto sa ulahira daw muto ang mga tao kung matuwa na ang gisulti. Mabasa nato diri sa Juan 9. Awon si okay. Tinapangitaon mga igsoon. Kung ano sa si Kristo inom pag-usap sa bunga sa paras. Kung atong basahon ang naisulat dinhi sa Ecclesiastes kapitulo Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 ingon. Ato kining basahon mga igsoon Ecclesiastes 3:15. Atong basahon Ecclesiastes atong basahon Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 ingon. Kadtong diha sa kanhing panahon ug kana nga umalabot pa diha man sa kanhing panahon ug ginapangita sa Dios pag-usap kadtong miagi na. Sa ato pa pangitaon dai nato ang miagi na. Ang pangutana niini karon nga igsoon, unsa may niagi sa unang panahon sa atong Ginoong Kristo. Kay sa panahon nga ang mga apostoles ni Kristo silang nikayab ang atong Ginoong Kristo sadto sa langit nga nagpakita sa atubangan sa mga apostoles nga sa diha nga siya gipangutana kung ano sa ba ipahimuli ang gingharian, matod pa niya wala itugod diha kaninyo ang pagkasayod sa kapanahonan nga gitugdo samahan. Wala itug-an sa mga apostoles. Ang anak sa mubalik siya matod pa dire, mubalik sa paagi. Una nga tanaw nato kung unsa ang pagbuhat ni Kristo. Atong karon basahon nato sa Buhat kapitulo 1 bersikulo Buhat kapitulo 1 bersikulo 6 nga sa city. Ug unya sa nakatigom sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahona karon? Igapahi uli mo ang gingharian ngadto sa Israel. City. Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan. Pinaagi sa iyang kaugaling mong kagahom. Apan kamo magadawat mabanis size. Mubalik sa paagi sa inyong nakita sa iyong pagsaka adto sa langit. Padayon na nato. Apan kamo nagadawat hinuon og gahom diha nga kakonsaran kamo sa Espiritu Santo. Og kamo maog unya ang akong mga saksi sa Jerusalem,
o sa tibuok Judea o Samaria o hangtod sa kinatungyan sa yuta. O sa nakasulti na siya niini, samtang nagatanaw sila na isa sa kaytasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. O samtang nagatutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tanawa nagtindog kapag kanila ang duha ka tawo nga mabistig maputi o mingon kanila, mga tawong Galileanhon, nganong magatindog man kamo dinhi o nagatutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka ngadto sa langit. Ato pa, kanang Kristo mga igsoon, mubalik siya sa paagi. Mubalik sa paagi. So, kay mubalik man kanang Kristo sa paagi, sa lakod nga pagkasulti, kung atong tanawon, atong tutukan, kung si Kristo niguwa sa kalibutan, sa unsa nga paagi? No? Sa unsa nga paagi si Kristo niguwa sa kalibutan? Niguwa si Kristo sa kalibutan sa paagi na gipakatao. Gipakatao diha sa taguangkan sa iyang nan. Gipahimugso o gipakatao, gipahimugso ang paagi sa pagguwa ni Kristo. Sa ato pa, kanang Kristo nga mubalik din sa kalibutan, kay mubalik man sa paagi. So kung kanang Kristo mugwa sa kalibutan nga paagi, kung gipakatao o gipahimugso sa taguangkan sa inahan, ipahimugso mo na siya sa paagi sa pagbalik diya sa kalibutan. Mao binay tinuod. Pero kanus ama na nadaghan man ang ipahimugso diri sa kalibutan, atong pangitaw na mao na ingon dayon sa niaging pagtudlo sa ato mahal nga magtudlo nga kanang Kristo kaalam, kanang Kristo wisdom, utok kanang Kristo. Muguwa man ang Kristo sa kalibutan. Unsa man siya muguwa sa kalibutan? Pangulo. Mao na nga tanang ipahimugso sa kalibutan, muguwa ka ng Kristo nga pangulo. Mao na sa tanang mga pangulo, pagitaon nato diya kanang Kristo nga di pagkatao sa Dios. Dayon makita tayo nato na siya magalakaw. Nahibalo siya kung asa siya padulong. Mao na nga wala nagilain mga igsoon. Mao gid klaro nga pagkaistorya bisag di nato kung sugdan na nato ang mga sanyaw sa atong mahal nga tutulong, nahibalo kita kung asa kita padulong. Mao pinay tinuod mga igsoon. Sa ato pa, kanang Kristo mubalik man kuno matod kaniyang mubalik sa paagi sa inyong nakita sa iyong pagsaka sa langit, kung kanang Kristo gipahimugso, kanang pagbalik niya ipahimugso po. Nan kay kanang pagbuwa ni Kristo sa Jerusalem, gipahimugso, sumala man sa sukot, sa lakod ng pagkasulti. Kanang Kristo magbalik din sa kalibutan, o buwa po pinasubay sa sukot. Atong gamiton, atong basahon ang sukot, sumala sa naisulat dinhi sa Daniel Kapitulo 9 versikulo Daniel sa Daniel Kapitulo 9 versikulo 24 ngadto sa 27 atong basahon mga kaigsuonan. O tinuod ba nga ang atong Ginoong si Kristo niguwa pa sumala sa sukot. Atong basahon ang Daniel Kapitulo 9 versikulo 24 ngadto sa 27. Ibugay kita ni ron. Kung basahon. Kapituan kasimana. Aba mao na ta dinhi na ta sa sukod. Sugod na ta. Kapituan kasimana maoy tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala, o
o sa paghimo sa pagpasikuli alang sa kasalanan, o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, o sa pagpangatod sa panawon o sa panagna, o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Mato pa rin mga isuon sa nahisulat sa Daniel Kapitulo 9, 24 ngadto sa 29. Dot hisgot nga dunay kapituan ka simana. Talakpod nga pag-asulti 70 times 7. Kay simana god, buti pasabot kapituan ka simana, buti pasabot piloon nimo og kapito ang 70. Kay kapituan ka simana man nga nasabot nato nga kini ay Biblia, Bible. Solving problem, mathematics ang Biblia. Mo na nga kanang Kristo mo buhat gyud nga maalamon sa kalibutan. Mo na ngayon nila nga sulat-sulat, kinahanglan gyud nato nga isulat. Sumala sa gisulti sa basahan ng text, basahan ng teksto sa atong kardinal diri niya gadumala nato gibasahan ng teksto. Mo na nga kinahanglan gyud nato nga isulat. Ha? O, ngayon ka, kapituan ka simana, may 70 times 7. 7 times 0 equals 0. 7 times 7 equals 49. O. Dato pa, kana daing kapituan ka simana mga igsoon, 490 years kay kanang Ginoo na ay mo na nga bisud gyud kayo. Mga libog ay ni sa mga katawhan na dili magsunod sa aning dili magsubaybay sa atong galak. Kay 490 years, pwede 490 kanang Ginoo na usa ka tuig nga ang pag-isip usa ka adlaw ang pag-isip niya usa ka libo ka tuig. Mabasa nato na sa 2 Pedro. Napon siya ay usa ka adlaw ra gyud. Napon siya sa adlaw na usa ka tuig. Mao na nga kung dili ta guided, wala nato ang kahayag sa kalibutan nga mao si Kristo. Dili ta mahibaluan niya sa tapadulong. Pataka man tagamit ani. Ha? Pataka man tagamit. Wala ang nagalakaw sa kangit-ngit matod pa niya. Wala siya mahibaluan sa tapadulong. Kung wala ay Kristo nga magtuglo aning sukura mga igsoon, mao na ingon nga wa kita kahibaluan sa namo gamit. Patakaan kita gamit. Okay. Matod pa niya, kapituan kasimana mawitagal ibabaw sa imong katawan o sa imong balaang syudad. Sa ato pa na ay balaang nga syudad. Ato pa mga igsoon, nag-isgot na diri atong sulat ning balaang syudad kay ato ning target karon na ay balaang syudad. Sa ato pa mga kaigsoon, kanang Dios na ay syudad nga balaan. Nganong naa man gi balaan nga syudad, kanang Dios pagpuyo sa balaan nga syudad. Matod pa niya kapituan nga semana, mao'y tagal ibabaw sa imong katawan o sa balaan nga syudad. Sa paghuman sa kalapasan, pagtapos sa sala, pagpasulod sa walay katapusa, pagkamatarong o panagna o sa pagpandot sa pananawon o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Kanang balaan sa labing balaan ato nang i-direct nga igsoon mao kana si Kristo. Mao kana ang kahayag. Si Kristo kana kanang labing balaan sa mga balaan. Mao kana si Kristo. Kay wa na gilaing labing balaan sa mga balaan. Kristo ra gyud. Mo na nga kanang Kristo, mo ang kon gina. Ang puron tanan siya may labot tanan gyud. Ngayon siya, na mga balaan niya, bukuha po si Kristo. Labing balaan po siya sa mga balaan. Ngayon si Kristo, na ikahayag niya, si Kristo, kahayag po sa tanang mga kahayag. Mao na nga, kanang Kristo, hindi na malabuan. Mao na tinuod mga igsoon. Mao na nga, kana tayong sukod sa Diyos, kana tayong Ginoo na siya sukod na 490 katuig. Ang pangutana ni ron kay wa may uno ni. Wa may uno kining sukod sa Ginoo. Mo na, wala ta ngay balo sa padulong.
tingit wala may balo kung asa padulong. Wala nga aron nga muliog kita aron makasabot ang mga katawhan gisumpayan sa nahisulat 25 sa 25 atong ipadayon giingon. Busa hibalui og sabta. Ha? Busa hibalui og sabta. Sa ato pa kini kay wala may uno. Kinahanglan sabton nga busa hibalui og sabta nga sa paggula sa sugo sa ato pa Kristo. Anong Kristo? Sugo mo na. Sa paggula sa sugo. Ha? Sa paggula sa sugo, anong sabta nga sa paggula sa sugo o sa pagpahuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas ang prinsipe mapito ka semana. Sa ato pa naanapoy dinhi ananapoy mapito dinhi ka semana. 7 times 7. Muna nga lisod ng Bible mga igsoon, no? 7 times 7 equals 49 years. Sato pa na tayo uno ani, makaisip na ta. Kay kanang 490, sukod mo na sa Ginoo, sukod mo na niya. Muna nga, o busay dulo sa nga paggula sa sugo, paggula sa sugo sa kalibutan, paggula ni Kristo. O sa pagtukod o sa pagpahuli sa Jerusalem, alang sa Misayas ang prinsipe mapito ka semana. Para yuta. Mapito ka sa kanuman og duha ka semana sa atong nga pagasulti. Na pwede kanuman og duha ka semana. Kanuman og duha ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan og ang kuta bisan sa masamo nga mga panahon sa atod nga pag-asulti walay makapabag sa pagtukod pag-usab ni Kristo kay matod pa niya kay bisan masamo ang panahon tukuron ini pag-usab. Wala pa tayo magkuha mga igsoon. Sa ato pa 2 times 7 equals 40. Ginawa 6 times 7 equals 40 42 plus 1 43. O siya magapamatugod sa likon nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Nanapoy usa ka semana. 1 times 7 equals 7. Natiaw na mga igsoon. Wala nga kanang Bible solving problem, no? Kay mathematics kanang Biblia. Kung wala sumala sa atong gingon gani ang nagalakaw sa kagitgit wala siya mahibalo kung asa siya padulong. Mauna nga kanang Kristo Panginoon nato sa kalibutan kung kanus ang bali si Kristo sa kalibutan kay si Kristo may inuman pag-usab pagbalik sa bunga sa paras pero sa pag-una. Okay. Baliko na to kung magbuhat dinhi o mensahe sa diagram. Atong buhatan na to ni og diagram mga kaigsuonan. Atong buhatan. Atong sabton ang gisulti sa balaan nga kasulatan. Balikan na to. Isa busa hibalui og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem. Sa pa focus ta sa paggula sa sugo. Kay matod pa sa Ginoo, busa hibalui og sabta man. Sa pa asa ka mo tutok, busa hibalui og sabta nga sa paggula sa sugo. Sa pa tutukan nato kung kanus migula kining sugo. O sa pagtukod o pagpahiuli sa Jerusalem. Kanang sugo nga nigula na itong panahon na mao si Zero. Si Zero kanang nigula nga sugo na itong panahon na mao ang nagbihag ay na mao ang nagigubat sa usa ka nasod nga mao ang Babylonia. Si Zero nga nigula na itong sugod sa tuig 500
438 BC. Si Ciro ang migula nga sugo ni atong panahon. O sa pagtukod o sa pagpahuli sa Jerusalem, tungod kay kana si Ciro o si Cyrus the Great, nagsulat man siya og decree nga kinahanglan ipahuli ang kanhi nga naguba nga Jerusalem. Tungod kay kanang Jerusalem nga mao ang balaang nga syudad, gibihag man ni Nabucodonosor, giguba man ni Nabucodonosor. Mao nga pinaagi ni Cyrus the Great, niguwa siya nga nagsulat og decree nga kinahanglan ipahuli ang Jerusalem. Mao na nga sa 538 BC dinhi miguwa si Cyrus the Great. Mao kanay pagula sa sugo mga igsoon og sa pagtukod og sa pagpahuli sa Jerusalem. Unsa man ang 987. So sayo ni si Piat kay si Ciro palagi sa Piat sayo to. Sorry. Dari yun naman sakto. Sakto tama na. 538 BC. Mao na nga pagka 457 Nimula dayon dinhi na pagka 457 negative kani 457 BC kani sa history, pero sa ato wala na BC, dili sa history BC, pero sa ato wala BC tungod kay kanang BC before Christ. Di man mahitabo nga kanang Kristo, wala kaning Kristo yung panahon na namin Kristo ay kanang Kristo creator na sa kalibutan. Mga ni anang 457 BC, din hinigula ini nga hari nga mao si Artaxerxes. Sa Persia sa 457, nga ni anang panahon na ang sulat ni Cyrus the Great nga 81 na katuig ang abot usa pa nahuli ang Jerusalem pinagi sa ni Haring Artaxerxes sa 457 na negatibo sa laktod ng pagsulti, maisip na nato ang sugod sa Ginoo nga 490 kay ingon man siya busa hibaloy usab sa paggulat sa sugo. Kay ang sugo ni gula nga mao si Cyrus the Great sa negative 538 o paghiuli sa Jerusalem o ang Jerusalem nahiuli sa 457 sa laktod ng pagsulti. Ang uno aning 490 mao ang 400 negative 457. Naanatay uno ani mga igsoon. Kung imong tanawon kini siya mao ni 457. Mo nga matud pa ni Kristo sa busa amo na siya uno kay kung imong kuning tanawon kini siya. Kaning 434 mao ni siya nag-istorya sa kalibutan. Sulod aning gidugayon nga 490. Kanang 49 years, 434 o 7 napito ka semana o sa kanuman o pito ka kanuman og duha ka semana o siya magapamatuod sa likod sa tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana. Mao kinay nag-istorya sulod sa 490 katuig. Mao lagi nga wala may uno ang 490 katuig. Mao nga atong gibasa ang kasulatan kung kano sa kita mag-isip sa uno. Matod pa sa Ginoo, hibaloy usab sa paggula sa sugo o sa pagtukod o sa pagpaliuli sa Jerusalem. Mao nga makita naman nato ang kasaysayan sa kalibutan nga kanang paggula sa sugo nga mao ang pagsulat ni Cyrus the Great diha sa pagkabihag sa mga katawhang mga Israelitas sa pagguba sa Jerusalem na balik ni Cyrus pinaagi sa sugo sa panahon ni Haring Artaxerxes sa Persia sa 457. Mao nga kanang 457 uno kana sa 490 katuig. Sa ato pa kani siya mao ni siya ang 490
ka tuig gikan diha padung diri. Mao na siya ay 490. Mao na nga nay sugod mga igsoon. Niguwa si Kristo aning 400 tulod sa gidaghanon nga 490 ka tuig nga gipahimugso. Nang kay mubalik man siya sa paagi, mao nga ang paagi ni Kristo sa una sa paggula, gipahimugso man sa kalibutan, mao nga mangita kita ni Kristo sumala pud sa paagi sa iyang pagwa sa kalibutan sulod sa 490 ka tuig. Mao nay istorya na. Karon, kanang negative 400, kanang 49 years, ato kining subtract kining 400 bukuha ka diri kay kini siya mao ni siya 457 gikan diri padulong diha. Negative 457 diin nahiuli ang Jerusalem gikan sa pagkabihag sa Babylonia sa unang panahon. Imo kanang isubtract kining 49 years nga mao ang mapito ka semana. Kining 49 dili nato kabutangan og ang sign nga atong ihatag ani mao ang positive sign. Ngano man tungod kay kanang 49 wala man na siya sign kay sumala sa rule sa algebra, in any number without sign is always din na siya positive. Mao na nga wa may sign kay gidaghanon man ni sa mga tuig, dili man ni tuig ning 49, gidaghanon sa mga tuig. Ang tuig ani kaning 457. Mga negative 457 imo kining subtract ning 49 kay sumala sa rule sa algebra nga kung unsa ang dako nga sign mao ang atong dat-on diri nga sign. Ingon man to add two numbers, having unlike sign. Sa to pa dili siya pareho sa sign, no? Having unlike sign, find their difference. Kung find their difference and prefix the sign of the greater number. Kung unsay dako nga sign aning numeroha mao nga atong dat-on. Sa to pa 17 minus 9 equals ilan 8. 0. Bring down for prefix the sign of the greater number mo nga negative 408. Gikan diri padulong di amno siya 408. Gikan ani mo ni siya 4 negative 408. 8. So lang ni kwaon para bagikan diri padulong di amno siya 408. 49 ba na to di siya og 49 tungkuan yan na 7 yung 7 equals 49. Magikan aning 49 katuig mga isuon dunay hugyaw diri sa 49 sa 408 tungod kay na balik Manila ang pagtimplo nga giguba ni Nabucodonosor sulod sa 49 katuig. Mao to nga pagwala ni Jesus Christ sa Israel, ingon siya nga bukan ninyo kining templo. Sumala sa 2:19 nga sa 21 sa Juan. Sa bukan ninyo kining templo o patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Mao na nga ang una-una sa mga Hudyo o paresyo ba nitong mga Hudyo natang panahona, imposible si Kristo. Matod, imposible ang may tabo ang isulti ni Kristo. Matod pa niya, 46 katuig namo sa among mga ginikanan, kay mao man ang pagtugod o kay 457, nagaulit naman sila. Ang mga Israelitas, nakaulit naman sila. Mao na nga 49 katuig sila, naggama sila sa templo sa Ginoo 49 katuig. Pero ang nahibaluan na sa mga Hudyo o presyo sa una,
ang nahibaluan na sa ilang mga ginikanan, 46 na lang na tuig. Pero ang tinuod, 49 ka tuig. Mao to nga sa ika-50 ka tuig, dunay hugyaw. Kay nga siya, o pagkabalaano ninyo ang kalim-an ka tuig o igamantala ninyong kagawasan kay ang sunod tuig sa 49, 50 man ka tuig. Mao to nga ipabalaan kay pag human sa 49 ka tuig sa ika-50 ka tuig, nagbulag-bulag naman sila sa ilang panimalay mo nang dunay paghugyaw. Moto nga dunay hugyaw din niya nahitabo sa dapitan Tribe City pinaagi sa pagbulhod sa trumpeta. Mao na nga pagbasa din sa naisulat sa pag-ingon ni Kristo nga gupaan ninyo kining templo o patindugon ko kinisulod sa tulo ka adlaw. Murag nasabot nila nga si Kristo nagbugal-bugal sa ilang atubangan. Kaya nga naman, ipagbuba ang templo. Pero matod pa niya, nagpasalig siya, patindugon ko na ko kinisulod sa tulo ka adlaw. Moto ang mga apostoles ni Kristo na ingon. Kining templo ha, gitukod kini sa amo nga ginikanan sulod sa 46 ka tuig. Samantalang imo lang ning paulog to paparugod sulod sa tulo ka adlaw. Wa man sila mahibalo nga ang gipasabot ni Kristo mauman ang iyang lawas. Mao na nga igo sakto gyud. Kahayag man ko ng Kristo mao na mahibalo siya asa siya paulog. O kay katong mga tawhana wa man to mahibalo, wa kay Kristo to. Ano sila? Si Kristo na unta nila. Problema kay wala sila makaila ni Kristo. Nga mao kadto ang ilang kahayag niya ng panahon na. Mao na nga 49 ang tinuod sa pagtukod sa mga sa templo sa Dios, 49 ka tuig. Mao nga sa ika-50 ka tuig nagpared sila. Kaya nanguli naman sila anang sa gitubutan naman sila manguli. Mao to nga sa ika-50 ka tuig dunay pantala sa kagawasan. Dito sa balaan nga syudad. Sa balaan nga syudad ang paghimo sa kagawasan nga mao ang hugyaw sa kalim-an ka tuig. Nga ato mabasa sa Levitico 25. Sugod na sa 8 nga ato sa 10 nga atong mabasa. Ingon din diri mga igsoon. Og bus og sa kanuman og duha ka semana sa laptod nga pagkasulti 434 years kanuman og duha ka semana tukurong kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa mga masamo nga panahon. Sa akto pa sa laptod nga pagsulti dunay sa ikanuman ug duha ka semana tukurong kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa mga pasamo nga panahon. Atong tan-awon kung unsay istorya nga niguwa diri sa kalibutan sulod sa kanuman ug duha ka semana. Mao nga kung imo kining kining negative 408, no? Negative 408 imong i-subtract ang 434 years sumala sa gikaingon ko nga any number without sign is always positive. Sa ato pa 8 minus 14 di man pwede nato ibaylo kay bisag kining 434 bisig dako ni siya dili gyapon siya makahimo sa 408 naman kay kining 408 tuig man gikan man sa milyong nga mao ang usa ka libo. Mao nga sig dako siya daagyan kung diri siya sa ibabaw gyapon siya tungod kay gamay siya dili dako gyapon siya kay gikan man siya sa usa ka milyong nga mao ang usa ka libo ka tuig. Mao nga ang rule sa algebra gingon 14 minus 8 kay ingon man nga mika nga to add to numbers having a like sign
Find their difference and prefix the sign of the greater number. Sabot ito sabot. Pwede ita makasubtract bisan binali. Gamit ang rule sa algebra. Ingon man sa rule sa algebra, kung unsay dako nga sign rate, mao imong dadon. Multiplication man. Okay, 14 minus 8 equals 6. Bring down 2. Cannot be. Sa ato pa, prefix the sign of the greater number. Positive 26. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsuunan, derhi aning dapita mao ni siya 26. Kung imong tan-awon 408 man kana siya padulong niya mao na siya ang 408. Kay gikan na siya sa 400 negative 457 tungod lagi kay atong gikuhaan man og 39 nga mao ang 70 times 7 na mao ang mapito ka semana o ang nahabilin sa 457 408 na lang man karon kay kanang 434 nilapas na dili na kita. Imo ka na tan-awon sa diagram na dinhi ang 434. Gikan dinhi padulong niya. So kay 408 man siya, atong gipangita kung pila ni siya padulong niya. Mao nga sumala sa atong subtraction gamit ang rule sa algebra, kini siya padulong niya, mao ni siya ang 26. Mao na dayon sa gitawag og AD, 26 AD. Ang pangutana, gikan sa 408 na mao ang kinuhaan sa 457 gikan sa paghugyaw sa mga katawhan, gikan sa pagkabihag sa kadulot niya sa gihatag nga sulat o sugo ni Cyrus the Great nga nakauli sila dito sa Jerusalem nga mao usab ang ikapuman og 2 ka semana nga 434 years nga mao ang 26 AD mga igsoon unsa may istorya nga nibuhat diri sa kalibutan. Ako magaingon kaninyo mga igsoon nga dili nato ikadinay nga ni anang tuig 26 AD kay dinhi ang istorya nga anaa dinhi mao ang dako nga bautismo sa kalibutan nga nahimo karon nga nahibaluan karon sa tibuok nga kalibutan sa mga Kristiyano nga dunay bautismo sa atong Ginoo Hesukristo tali kang Juan nga Bautista. Mao nga ni anang 26 AD dinhi ang dako mao kini ang tuig nga si Kristo Hesus gibautismuhan ni Juan nga Bautista dito sa suba sa Jordan sa Israel, Jerusalem sa 26 AD. 26 AD kadto mga igsoon. Kung imong subayon ang bulan ni ana matug nato apan balikan lang nato sa Isaiah. Ayo no sir. Mao na mga igsoon. Sa 26 AD dinhi nigula si Juan nga Bautista. Nigula si Juan nga Bautista o ang atong Ginoong Jesucristo sa 26 AD. Nang kay sumala dinhi sa kasulatan 30 man ang edad sa atong Ginoong Jesucristo nga nagsugod siya sa pagwali sa mayong balita may bahin sa gingharian sa Dios. Sumala sa Lucas Kapitulo 3, versikulo 23, kung atong basahon din mga igsoon. Mao na nga, nindot kayo ang kaalam sa Ginoo. Kay, dili ni makita sa
tanan ng mga sa, sa ubang ng mga magsasangyaw. Gawas nato din ni mga ison. Isa nga, nga matres man yun mo. Di man yun nato madinay masupak nga sa 26 ED, anang tuiga ang atong Ginoong sa Kristo, gibautismo ni Juan Bautista. History man yun na mga ison. Ha? Bisan ang mga Katoliko na sila history sa 33 AD. O mangganin nga giangko nila sa 33 AD, diya sila niguan ng 33 AD. Tungod kay, kung imo tan-aw na sila, doon na so, kung imo subayan ang sukot, naigo lang naigo gina sukura sa 33 AD. Pero giangko na lang na nila. Pero kanang giingon nila nga Roman Catholic Church, kung imong tanawon ang tuig sa pagtukod sa ilahang Katoliko Romano, dala na siya dire nasulod sa 33 AD. Ang pagdawat sa buhat sa mga apostoles, imong subayon. Mao na nga, kung imong basahon rin sa Lucas 3:23, ingon man, atong basahon, o sa pagsugod ni Jesus, sa iyang pagpangalagad, siya may panigon nga katlo ang katuig. Sa ato pa, mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo, nagsugod og sangyaw sa kalibutan. Ang edad niya, mao ni 30 ang iyang edad. Sumala sa kasulatan. Ang pangutana karon, unsa may atong tan-awon karon sa pagkunik sa maong kasaysayan, sa maong bautismo, diya sa pagsugod niya sa 30 nga panigon sa pagsangyaw niya. Aron may balo kita kung kanus si Kristo matawo sa kalibutan. Matod pa, nagsugod ang atong Ginoo, laktod nga pagsulti, dili nato madinay nga 30 ang iyang edad. Pinuod gyud kay 30 man ang edad ni Kristo nagsugod og sangyaw. Karon, nagsangyaw pa ang atong Ginoong si Kristo dito sa Jerusalem, sa Israel, sa mga katawhan nga wala mga gidaan sa bautismo. Ha? Niagi, usa pa magsugod si Kristo nang pamatuod bahin sa ginharian sa Dios human sa bautismo ni Juan Bautista. Sa laktod nga pagkasulti, kanang 26 AD, diin si Kristo gibautismohan ni Juan Bautista, mao kini ang ika-30 sa atong Ginoong si Kristo. Kaya nagsugod siya pagsangyaw human man sa bautismo. 30 man na yung edad kasugod sa inyo. Sa laktod nga pagkasulti, kaning 26 AD, si Kristo 30 anyos na. Buot ipasabot, kung imong tanawon kini dinhi sa diagram, dinhi matapita si Kristo dahil mataw sa kalibutan, mao ang luig negative 4. Dinhi pa dihay aning milenyuma, si Kristo nga negative, milenyum pa si Kristo mataw, higwa diri sa kalibutan. Negative 4, wala siya diri. Mao na nga ang uban nga atong mga kaigsuonan nga naglingon nga si Kristo na tao sa 1 AD, 1 BC, sa positive 2-3 diha napita mga igsuon. Kung imong tan-awon dinhi napita si Kristo, kung itong atong ingnon nga si Kristo na tao din napita, atong hinumduman nga dunay nagpatay adtong panahon na sa pagkahibugso ni Hesus Kristo. Kinsa man to? Ang hari sa Hudyang nga mao si Herodes. Sa diha nga gipahibaluan siya nga ang hari na tao, may mong hari sa mga Hudyo, pagkahibalo ni Herodes, hari Herodes, nagsugo siya nga sa pagpapatay sa mga bata nga nag-edad og 2 anyos. Nan kay sa history si Herodes namatay man sa negative 4. Ya kadtong Herodesa mao man do ang nagsugo sa pagpapatay sa bata dungan sa pagkahimugso sa atong Ginoong Kristo, kay ang sugo sa kamatayon tungod man to sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Mao nga si Herodes sumala sa history, namatay sa negative 4 ug dungan sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Kung atong ingnon si Kristo na tao sa 1 AD, 2 AD, 3 AD, o bisan pag ingnon nato dito sa 3 BC o negative 3, ato pag ingnon mga igsoon.
ang pangutana anak karon unsa man tong kinsa man Herodes ang nagsugo pagpapatay sa atong Ginoong Hesus sa mga bata. Kinsa man Herodes na nagpapatay dinhi sa unong idi nga ang Herodes nga nagsugo sa pagpapatay namatay naman dinhi dapita, patay naman dinhi dapita sa tuig ni Gatipon. Mao na nga sayop gyud ang dili sila makapamatuod sa maong pagkatao sa atong Ginoong Hesus. Mao na nga sa negative 26 AD niining dapita 30 anyos na ang atong Ginoong Hesus tungod kay dinhi man gibautismohan ang atong Ginoong Kristo dito sa suba sa Jordan sa tuig 26 AD o nagsugod siya sa pagsangyaw o mabasa nato dinhi sa balang kasulatan nga nagsugod si Ginoong Kristo pagsangyaw sa gingharian sa Dios human sa bautismo ni Juan Bautista. Karon kay 30 anyos man ang edad ni Jesus nagsugod og sangyaw human sa bautismo 30 anyos na si Jesus sa 26 AD. O mao pa na ang dako nga istorya gikan sa negative 408 human sa 400 human sa 49 ka tuig sa pagtukod sa templo dito sa Jerusalem. Mao nga sa 434 sa tuig 26 AD mao ang niguwa nga istorya diri sa kalibutan. Mao ang bautismo, mao ang pagbuhat ni Juan Bautista o ni Ginoong Jesucristo. Nang kay naa pa may giingon nga siya magapamatuod sa lig-ong nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Mao nga duna pay usa ka semana dinhi. 7 times 7 mo ni siya ang usa ka semana. Nang kay positive man imong idugang ang usa ka semana and any number without sign is always positive. Imong i-add ka nga that is to add two numbers having like sign find their sum and prefix the common sign kay common sign man. Ito pa imong i-dugang ka ng 6 plus 2 7 plus 6 equals 13. Here 1 plus 2 equals 3. Prefix their common sign. Dato pa mga igsoon mo ni siya ang tuig 33 AD. Mudugang ka dinhi mo ni siya ang 33. Gikan diri kadong diha mo siya 33 AD. Ang pangutana anak karon mga igsoon unsa may istorya sa 33 AD. Mao na ang atong tema ganiha sumala sa atong gibasa mga kaigsuonan sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 29. Matod ni Kristo, sultian ko kamo na ako dili na magainom ning bunga gikan sa paras hangtod ni atong adlaw nga ako magainom niini sa pag-uuban kaninyo dito sa diha sa gingharian sa akong Ama. Mao kana ang istorya sa Matthew 26 ngadto sa 29 nga atong masabot nga kadtong pag-inom ni Kristo sa bunga sa paras duna ang usa ka kadako nga event alang sa mga Hudiyo. Unsa man tong event nga alang sa mga Hudiyo? Mao ang pista sa tinapay nga walay libadura. Nga mao kadto ang gihulat sa atong Ginoong Hesus na kinahanglan gayon nga iyang pagabuhaton tungod kay kadtong 33 AD kay masabot nato ka sa 33 AD bulan sa Abib Pitsa 21 kay nanginom siya sa gabi sa 14 taliwala sa duha ka hapon 14 o 15 mao may magdikit mao to ang pagsulti ni Kristo sa bulan kadto sa Abib kung kuano ni bulan sa Abib kini bulan sa Abib Pitsa
14 ka na sa hapon. Hapon 15 o hapon diri ni Juan Jesus, diri ni isulti aning hapon diri aning gabi. Alas 7 sa gabi. Napanaw siya natapos ni kay sapit sa 21 sa bulan sa abit tuig 33 AD. Mao na siya ang tuig ana. Mao na mga igsuon nga kanunay nga gisulti sa itong mga tutudlo nga kining kaalam sa Ginoo lisod rin kayo ang kaalam. Tungod kay sa mga numero palanggaan sa pagbagis-bagis sa mga sulat ani o pagtris sa kamatuoran. So dili na to siya matun-an murag lisod-lisod yun ang pag-prove sa maong pagpagawa sa tinuod. Mao na nga sa 33 AD, no? Naanata sa tuig 33 AD. Nga siya magapamatuod sa likon nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana, masabot day nato dinhi mga igsuon nga kadnang pagwa ni Kristo di sa kalibutan sulod lang sa 7 ka tuig. Na 7 ra ka tuig ang pagpadayag ni Kristo dito sa Israel. Dito sa Jerusalem. 7 lang ka tuig. Kung ato ka nang sulungon karon kanang 7 ka tuig, mura na ka na galingkod sa Pilipinas o usa ka lingkuranan sa pagka-presidente. Sobra na gamay. Kay unang katuig pa ng pagka-presidente na to. Ang pagbuhat ni Kristo sa Israel 7 ka tuig. Mao na nga nahibaluman siya sa asa siya padulong kay siya man ang kahayag. Mao na nga pagka ikapitaw ka tuig gikan sa 26 AD bulan sa abid kay nahibaluman siya asa siya padulong. Mao na nga naga sa ulog siya sa tuig 33 AD o nanumpa ako balang sa mga apostoles. Matud pa niya nga ako magaingon kaninyo busa sultian ko kamo nga ako dili na magainom niining bunga nga gikan sa paras hangtod niadtong mga tawa. Sa ato pa 33 AD man to mga igsoon kadtong pagsulti ni Kristo. 33 AD, tuig 33 AD. Bulan sa abit pit sa 15. Sa gabi sa 14. Pero gabi 15 na to nga sulod sa adlaw. Mao to ang pagsulti ni Kristo. Hangtod niadtong mga adlaw kadto na ang wala na mahibaluan. Hangtod niadtong mga adlaw nga ako magainom niinis sa pag-uupan kaninyo. Bisan ang mga apostoles si Kristo wala na masayod kung kanus na to. Nahibalo lamang sila nga si Kristo ngayong pagbalik pag-usap sa bunga sa paras, pero wala na sila nahibalo kung kanus na to siya ngayong pagbalik. Mao na nga klaro ang gisulti ni Kristo nga ang bisan kinsa nga nagalakaw sa pangitngit dili mahibalo asa siya padulong. Mao na buot gyud nga ipasabot ni Kristo diri. Mga bulahan kita sa tanan nga mga nagtuo sa atong mahal nga magtutudlo tungod kay gitug-anan kita niya kung asa kita kung unsa ang atong padulungan sa unahan. Mao nay ang everlasting life usa ka nang kagasa sa Dios nga dili mabayloan og salapit. Ang everlasting life sa Ginoo kanang kinabuhi una ang kapiskay sa atong mga panglawas. Mao kana siya ang usa nga gasa sa Dios nga dili kabayloan og salapit. Mao na nga mao gina ang tinuod gyud mga igsoon. Karon ato na ang pangitaon kung kano siya si Kristo ngayong pag-usap pagbalik sa bunga sa paras. Pero ato sa ang tan-awon ang kalendar ni Kristo dire. Kung unsay istorya nga gigama ni Kristo aning 33 AD. Atong tan-awon kung unsay gigama ni Kristo. Ang gigama ni Kristo, ang dako nga gigama ni Kristo ang panahona mao ang kalendar. Kani doon ay kalendar nga gigama si Kristo.